Dios misulti og mao kini ang iyang gingon. Ako ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto. Diin kamo naulipon. Ayaw pagsimba o laing Dios gawas kanako. Ayaw pagbuhat og Dios o larawan sa bisan unsa dito sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga anay lalom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios o pagsimba niini. Kay ako ang Ginoo nga inyong Dios ug abughuan ako. Silutan ko kadtong nagsalikway kanako laki pang ilang mga kaliwat hangtod sa ikatulo ug ikaupat nga kaliwatan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. And iyan usab ang atong tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Beredas. Sige po no, ang atong makauban din sa estasyon mao gihapon ang atong mga kasama, ang atong mga igsuon sa technical side. Si kasamang Danny Luod o gusab si kasamang Tax Ilumba. Maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kaninyo kasamang Dan o kasamang Tax. Uguban sa atong mga igsuon usab nga nag-alirong diri ni kasamang Rodrigo o Rinaldo, si Gion. Sa atong station manager no, amahan din sa istasyon, si kasamang Edgar Dagumo, uban na ni Roche Monera, Marde, Elaine, kasamang Mark. Maayong adlaw sa Ginoo, maayong buntag kaninyo mga kasama. O kaninyong tanan no, nga naminaw karon sa kahanginan no, diri sa Armen Dipolog sa duhagyod ka istasyon sa AM band o FM band sa online internet. Maayong adlaw sa Ginoo kaninyo o kanatong tanan. Ang atong pizza karon, pizza 19 no, sa bulan sa sa bulan sa Nobyembre. Okay, tuig 2017 no. Okay, bag-o na ang atong oras no. Halang niya itong wala kahibalo no. Naminaw karon. Nganong usa naman is Veritas nga alas 5:15 naman nagsugod no. Nga alas 6 pa man ni sa buntag no. Okay, ato nang napahibalo sa miaging Domingo nga mabalhin na po ang atong oras, no? Mura na ni ikatulo na ning balhin, no? Kay una gyud, no, sa pagsugod aning tulumanon kahayag sa pagtuong Katoliko, no, niadtong 2007 mga around kung wa ko malimot August or October ba to, basta 2007. Alas 12 man sa kautuhon, no? Sa kautuhon 12 to 1, no? Udto to. Dayon atong gibalhin og dugay-dugay po tong udto no, 12 to 1 Domingo gihapon. Dayon atong gibalhin og buntag alas 6 hangtod sa alas 7 no, Domingo gihapon no, adlaw sa Ginoo. Og ato na pong gibalhin og 5:15 karon. Sa iyo nagyugayo 5:15 to 6:15. Nga naman
ako na ning napahibalo sa miaging Domingo tungod kay ang atong halangdong obispo, no, naghangyo nga ibalhin og alas 6:15 ang kanang high mass, no, sa adlaw sa Ginoo diri sa Holy Rosary Cathedral. Diin siya gyud mo ay mag-celebrate, no, manguna sa pag-celebrate, no, ang atong halangdong obispo, no. 6:15 na ang atong high mass, no, sa high mass ba? Okay, basta mo na kanang with our bishop nga misa, no. 6:15 to 6:15 taman mo human, no. So mo nang gisibog na to 5:15 na taman no, 6:15, no. So sunod yun, no, atong programa din Santos nga misa, no. So mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Okay, ang atong gibasa nga tudling sa Biblia, pag-una, ang mga unang pulong dito sa Decalogue. Buot ipasabot, mga unang pulong diin gibatbat sa Dios ang iyang gitawag nato na og napulo kasugo. 10 Commandments. Nagahuna-huna kung mauni atong himuong intro sa atong tulumanon karon ni ining bag-ong oras, no, sa kahayag sa pagtuong Katoliko, tungod kay buot na kung labason ang paghatag o katinawan kahayag ni ining mga bersikulo nga naagyod sa Decalogue kung napulo kasugo, no. Diin ang atong tinuo ang Katoliko gipasanginlan dili pa na nga maogyoy accurate gyud nga pulong kung atong i-generalize nga naman kay di mo puta kaingog kanamingon galitag gipasangilan ay noon duha na ka klase, no. Tinuyo nga pagpasangil o kanang nasipyat lang kagahapon lang kagabi kagahapon nakaingon ko mauto siyang tawhana ang nisulod sa usa ka bahay nga tingala ko og wala man diha ang tagyas bahay niya na may nisulod laing tao niya. Ang akong pangunaw na kinsa tong nisulod matay nasipyat man day ko di man day mao. So mao na nasipyat. Kung nasipyat ang pagkasayop wa lang tuyo sa moral philosophy dili na guilty, dili guilty ang nakahimo og sayop ni ana, wa tuyo ba, no. Pero kung tuyoon yun balo jugang sayop tong himong giingon, gisulti ba o gitudlo ba o gibuhat nya imong yung ipadayon kana mo guilty gyud ka kay hibalog ang sayop nya imong yung tuyoon pagbuhat o pagsulti ba, di ba? So yun na, no. So kining atong pasiunang mga pulong pagtuki aning Exodo 20 versikulo 1 hangtod sa 5 nasaypan lang ka, no, hoping naglaom kung nasipyat lang ang uban nato mga igsuon sa ilang pagsabot ani mao ng ilang giatake o gisaway kitang mga Katoliko. Kaya nga naman, kay giingon man gud rin, no, atong basahon pag-usab with emphasis na mga tinahod nga tigpaminaw. Okay, matod pa sa Dios nining unang mga pulong niya sa iyang pag-reveal o pagpadayag sa iyang napulo kasugo. Matod pa niya ko giingon diri gyud sa hanay, ako ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto diin kamo naulipon. By the way, sa di pa kumupadayon, ang hubad nga akong higamit ang maayong balita Biblia, no?
nga revise na ni siya no sa akong panginsusi. Mayong balita Biblia revised nganong gi-revised kay kadtong mga dunay kakulangon sa unang edition gikoreksyonan gikurihian diri sa revise. So tao ra man gud ang naghubad, so naay mga possibility tungod sa human nga kining mga rason adunay kinahanglan i-update pa gyud no kung masusi nga kini kinahanglan i-update nato ni nga klase sa hubad kay medyo wa kayo mutakdo. So mao na nga gi-revise ug mao na akong gigamit ron maayong balita Biblia revised dayon adunay Deuterocanon abot pasabot para natong mga Katoliko kumpleto ni nga ihap sa Biblia nato nga moabot yung 73. Kay sa atong mga igsuong protestante, mga dili Katoliko, ang ilang gidawat 66 books raman. So kini akong gigamit karon maayong balita Biblia ag 73 books kini no adunay Deuterocanon. Okay, sa pasumpay matud pa sa langit ng Diyos sa diretso na ta sa bersikulo taysa balikol lang siguro nato no. Okay, 2. Okay. Nag-ingon ng Diyos. Ako ang Ginoo nga inyong Diyos nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto. Diin kamo na ulipon. Ayaw pagsimba og laing Dios gawas kanako. Ayaw pagbuhat og Dios o larawan sa bisan unsa dito sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga anaa ilalom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios o pagsimba niini. Kay ako ang Ginoo nga inyong Dios ug abughuan ako. Silutan ko kadtong nagsalikway kanako, lakip ang ilang mga kaliwat hangtod sa ikatulo ug ikaupat nga kaliwatan. Well, unsa man ang insakto nga pagsabot ani ug unsa pod ang dili insakto nga pagsabot ani, no? And duha man gyud na, no? Either masakto ang pagsabot o dili. Unya kana pong dili insakto nga pagsabot, either tinuyo bisag sayop, balong sayop nya tuyoon yun nga mao gyud na itudlo. Pero naglaom ko og mao po na ako gyung gihunahuna nga kung nasipyat manggali ang uban nato mga igsuon labi na sa mga dili Katoliko sa pagsabot ani, naglaom ko nga dili lang gyud tinuyuan, nasipyat lang, no? Kay sa moral nga panghuna-huna lagi, philosophy nga magguilty lang ang tao sa iyang sayop magibuhat o sa iyang sayop magitudlo kung gituyo niya na hebalo siyang sayop. Pero kung wala tuyo so dili guilty. Kay kini laging balaod sa Dios, dili man ni pareha sa balaod sa tao nga ang balaod sa tao of course naapoy hinungdan, no? Masabot pod nato. Kana bang giingon, ignorance of the law excuses no one. Dili gyud ka mahigawas, dili gyud ka makaingon, exempted ko kay mo ko kahibalo. Di ba? Makalapas ka, silutan gyud ka bisag wa ka kahibalo. Nga nasip sayop dayto imong gibuhat, nagkalapas day ka. Pero sa balaod sa Dios, morally, no? Moral principle, magguilty lang ka sa usa ka kalapasan kung kahibalo ka nga di gyud mao o sala to. Pero kung wa ka kahibalo, dili ka guilty ana, no? Dili ka manubag kung man ka kahibalo. Pero nindot unta kung ato na siyang i-explain og ayo hasta po nang sa balaod sa tao nga makasabot pud ta makatarunganon kay no, ang sa ato lang explain gamay. Dapat lang pud sa siguro sa balaod sa tao, ignorance of the law excuses no one, kay dili man good Diyos po ng atong mga kanang na mga authorities na sa gobyerno, di ba? Di mo to kay balo o gituyo mo nang wala kay may nasayod ta sunahon na kasing-kasing sa tao, di ba? Yeah. O wingon lang kag
wa man ako to gituyo then may exempted din gaw nya gituyo din unsa man paghibaluan sa itong mga authorities nagsulti kang tinuod gawas og naay kanang lie detector amo tug accurate ba pud na. Pero ang Dios mahimo na niya kanang moral principle nga magilty lang ta sa atong kalapasan kung kahibalutang sayop gyud ta unya ato yung gituyoan og buhat o pagtudlo, no? Sayod man ng Diyos sa atong unahuna o kasing-kasing kaya ang Diyos all-knowing man, omniscient man ang Diyos. Mabitaw nga kitang mga tao gibawalan ta, gidid-an ta nga maghukom-hukom ta. Hukom-hukom ta, labi na morally, no? Nga naman kay di man ta kasigurado kung kanang atong paghukom na husto pugod ta, kay di man ta ka basa sa hunag kasing-kasing sa tao, di ba? Na nga to be sure nga wata masayop sa atong paghukom Dios may atong pahukmon, di ba? Okay, now unsa man ang sayop nga pagsabot aning Exodo 21 ngadto sa 5, no? Now ang sayop mao nga kung sabto nato ni mga pulunga nga gadili ang Dios sa paghimo og ribulto per se, no, paghimo og larawan bisan unsa sa walay buot ipasabot nganong gadili siya sayop, no, pananglit ang imong pagsabot ron nga sayop din ang ribulto ni Rizal Diaz Plaza. Okay, giingon man diri ayaw pagbuhat og bisan unsang larawan, ayaw o ribulto. So naaman tayo ribulto ni Rizal sa atong plaza na sayop day na sa day na atong gihimo nga nagbaton tag ribulto ni Rizal sa plaza. Na kung sa na nakasa tatanan kay naraba po'y tudling diri sa Biblia nga kanang mga Diyos panggubon kay sukong Ginoo na, no? Kay abughuan gud matud pas tong gibasa, di ba? Oo. So kung mo ingon lang ka basta kay ribulto bawal. Dayon kanang ang atong mga igsoong iglesia ni Kristo naapod sila ribulto. Na monumento na sa ilang sentral nas Manila, no? Quezon City ba na sila monumento parehas gud ang atong monumento ni Rizal, no? Na sa ilang central office. Gihimuan nila ribulto o monumento si kapatid na Felix Manalo. Na ako moingon inanaw na ito pagsabot ay dili man day ang Diyos dili ribulto larawan bisan unsa. So kung ato galing istiktuhon hasta ng picture appeal man na kay bisan unsa man larawan. Hindi ba? Oo. So ato mga Facebook diyan nasayop na. Kasatang magbutang to mga picture diyan kilarawan man na. Okay, ang larawan either kanang i-drawing na to or kulito na to mo man ang larawan, di ba? Or picture, di ba? Now, unya maingon ta kanang nasa Biblia Veritas. Nasa Biblia, naaba po'y mabasa sa Biblia nga ang Diyos gapahimog ribulto, no? Larawan ay pagkadaghan. Both explicit o implicit. Di ba? Muadto ta sa Salmo 74:1-9 ang templo sa Dios gihulagway nga naay mga balaang simbolo. Unsa man na wa na may laing gipasabot ang mga balaang simbolo. Bisag di pa ta mo lain muadto sa laing mga bersikulo implication, no? Of course kana mga butang nga gitawag po nato nag mga sacramentals, simbolo sa presensya sa Dios, no? Sa ubang mga teksto giklaro man na, no? Nga larawan sa kiruben o anghel ribulto. Napagalit dayan-dayan sa leon, ribulto. Nasa Ezekiel 41:15 ngadto sa 20, no? Ezekiel 41:15 ngadto sa 20 na napay kuan larawan o ribulto sa leon, isip lang noon dayan-dayan. Dili ingon nga gihimong bathala. Okay. Mao na dayon matuta sa Exodo 25:17 hangtod sa 22 katugaling Old Ark of the Covenant kung daang katong sudlanan nga gisudlan sa papan nga bato sa ibabaw ato gibuhatan man to duha ka ribulto sa kiruben o anghel, di ba?
Oh. Dayon mo ato puta dagan ta sa isa matog ito. Numeros 21. Numeros 21 tudling 4 hangtod sa 9 ang Dios gapahimog ribulto o larawan sa bitin nga tumbaga. Oh, ingon bisan unsa gidili niya ang Dios mangali gapabuhat og ribulto sa bitin. O sumaw na nga something wrong yun ang pagsabot anang gidili gud ang larawan. Umbot na naon gud sa kinibang mahigong paminsar. Nganong sayop ko ng pagkulit? Ha? Paghimog larawan nga timaan manggali na nga tinuod yun ang giingon sa Henesis 1:26 mo na kung wa ko malimot nga ang tao gibuhat sa dagway sa Dios. Hinon kanang dagway nga gipasabot diha ang kanang limot ko sa exact term na. Sa dignidad, no? Dili ka ingon nga literal nimo nga kanang material nga pagsabot nga mao dagway nga nay unod og bukog dili, no? Dignidad na, no? Ambot pasabot nga ang tao gibuhat sama sa dagway sa Dios, meaning sa tanang binuhat sa Dios dili sa kalibutan only man nga anggid sa iya, meaning labaw kay may taglabaw may itandi ta og sa hayop taas man gyud ang tao kay sa hayop kay ang hayop di man kabuhat sama sa mabuhat sa tao, di ba? O kanang pagka-creative, o kanang pagka magbubuhat, di ba? Kinaiya man na sa Dios o iya man na sa Dios. Unya ang tao nakaambit ana, di ba? Kay ang tao makahimo og sakyanan, makahimo og building, daghan, no? Makahimo galig sakyanan nga moadtop kay buwan, di ba? O mo na nga ang tao igama sa Dios sama sa iyang dagway sa dignidad, dili gina sa ingon nga parehas po ang Dios na naay unod og bukog dunay mga material nga bahin, no? Dili kay sa Biblia wala po na. Inon ng Diyos, tungkol sa iyang gahom, pwede siyang magpa-visualize, magpakita, pero dili gito mo iyang nature, no? Para lang makita siya, pwedeng magpakita siya, ingon nga anghel, ingon nga tao. Pero kato si Jesus Christ, Diyos nga nagpagkatao, lahi po ito, katong incarnation, Diyos nga nagpagkatao. Hindi siya ta mutuki, anak. Okay, mao na. So kung gidili na may mga tudling sa Biblia nga ang Dios gipahimog ribulto larawan. Unya ganang pagkulit, no? Timaan na nga ang tao kamatang o gigama gyud sa dagway sa Dios kay creative, no? Abilidad na, no? Kamayo ana. Abilidad sa Dios man ang pagka-creative. Pagka-creative dili gyud na exact term gani kay creator man ang Dios, may pagka-creative murag minus kay na kanang pulong nga gamito, no? Itaas pa gyud nato ang pagpasabot ana, di ba? Dapat nga ang tao makakulit, makahimog larawan, makahimog ribulto. So nagpakita lang na sa kahimaya sa Dios nga at tinuod jud ay halang dun gid ang Dios kay tanawa gali na iyang binuhat nga tao, murag parehas pud niya. Magkaguma og computer, liman ka tablet o cellphone, no, naglain lang version sa may gamaan na tao. Di ba? Kagahapon lang katupa ko higayon pwede man day mag-istorya sa kanang Skype gali nga conference. Nga tagtulo tag-upat mag-istoryahan na diha nga tuod naglagyo ra. Pinagi lang anang Skype, no? Diha sa internet ba? Gama sa tao, pero dili po na magama sa tao kung wala ang Dios kay ang mga materyales nga gipangbuhat ana iya man sa Dios. So nagdepende ra gyapon ang tao, sa Dios, di ba? Unya kanang kaalam sa pagkulit, pagbuhat og bisan unsa, kaalam man na nga gikan sa Dios. Di ba? Nalimot mo ana o wa mo kabalo ana? Di lang na ako basahon na kay mosamot jud ko ka langan og ayo di nya ko katiwas ani kinahanglan ma-establish na to ang pinakapunto, no? Naa sa Exodus 35 tudling 30 hangtod 35. Kung basahon ninyo ng mga tudling
kanang kaalam sa pagdibuho, pagbuhat og larawan bisan unsa kaalam na nga gikan sa Dios. Oh. Pagbuhat bisan unsa, pagkulit, pagdibuho, kaalam na nga gikan sa Dios nya. Nganong madaotan man na nga kaalam man nga gikan sa Dios? Di ba? Nya, kinahanglan galing gamiton na to na kay kaalaman. Di ba kanang kaalam ipagamit man gyud, no? Wisdom. Di ba? Nasa pinadayag no ang kaalam ipagamit, no? Pero saan ang kwintaho ng 666 kuno ngalan sa tao. Kaalam gamiton, di ba? Nya kay sumala sa Exodus 35 tudling 30 hangtod 35 kanang pagkulit, oh, paghimog larawan bisan unsa. Iya man na sa Dios nga kaalam nga iyang gihatag sa tao. So kinahanglan atong gamiton mo nang sakto nga Katoliko kung maghimog larawan ug ribulto. Kay kana pagpakita na sa himaya sa Dios, di ba? Kay ang Dios creator man. So ang tao natakdan. Natakdan. Oh, creator pud. Mo na kung makahimo kag ribulto, makahimo kag larawan, mayo ka. Oh, napadayag ang himaya sa Dios diha nimo kay nahimo man gyud nimo na. Tinuod jud ka nga gibuhat sama sa dagway sa Dios. Pero diri natas pero, og tinuod na veritas, nya ngano man laging gadili siya katong gibasa nimo Exodo 20 bersikulo 4 ug 5. No? Gidili ang pagbuhat bisan unsang larawan, ribulto, no? Bisan unsang makita nimo. Oh, nya dili ka muyukbo, no? Di ka muyukbo, no? Nya kamo mga Katoliko, pagkadaghang ribulto ninyo, yukbuan bagyo ninyo, di klarong naigo mo ana. Di ba? Kapila naman ako ni gibalik-balik o gi-explain diri sa atong tulumanon, no? Ni adto pang 2007. Pero ako na pong usbon, no? Bisan na akong mama, sa wayon ako sa akong mama ani sikog balik-balik ani. Pero akong ingnon akong mama, maayo man ka maki, nagkasabot man ka, no? Ayaw pod pagka ayaw pong dili masuko si mama ni. Ayaw pod paghuna-huna sa imo lang ma, no? Okay ra nimo pero tanawar ko na ito mga igsuong dili Katoliko. Nganong dili man na sila Katoliko gihapon kay nagpadayon paghapon na sila gunahuna nga kanang atong ribulto mga Diyos mo nang dili sila nato. So kinahanglan balik-balikon yun atong pasabot ning atong pagtuhang tod makasabot sila, di ba? Sama gud anang maestra diya sulod sa eskwelahan. Nganong balik-balikon man sa maestra og explain, no? Ngano man, kung nakita niya nga wa pa gyud masabti, balik-balikon yun nag-explain, pahangtod yun makasabot, di ta mo surrender ani, no? Bala nagburingan na tagbalik-balik ani. Ano man, kay concern man ta sa uban nga wa pa kasabot. Na? O, kay og dili pa ta concern, wa pa ta mahigugma nila. Ay ngano kung magbalik-balik ko ani? Nga malupig man ta anang uban diyang daghang nga hibaw-an, no? Nga magbasa lang tag daghang mga libro parang daghan tag mahibaw-an. Og kana may atong concern nga magpa-bright ta nga anong daghan tag mahibaw-an. Ang anong mabasa pa man kuha nang maghisgot og larawan nga hibaw naman kuha na. O, ato na fokus uban. Okay, langan na kayo ng balik-balik kuha na, di ba? No, kung wala tay concern sa uban, nga kasabot mo na nga di ta magbalik-balik, di ba? Oh, mo na nga balik-balik ko na to kay daghan pa mga kasabot, no? Prueba na daghan pa man yung dili magkatoliko kay kana kuno na to mga ribulto Diyos. Di ba? Oh, di ba? Now, ato ning usbog basa, kay klaro man diri ug unsa gyud gipasabot anang pagdili, no? Ako lang tagaan akong background. Actually, ang pagdili sa Dios ingon ani maghimo tag formula. Atong himong formula kanang kwarta, no? Ako naman ning gibalik-balik. Kanang kwarta, dautan ba ang kwarta? Be, mangutana ko ninyo. Kay buhat mo nagkamot. Oh, di ba? Kanang ribulto buhat mo nagkamot, di ba? Oh. Kanang kwarta dautan ba? Ang paghimong kwarta. Dili oy, kay ang kwarta maayong gamiton sa pagpalit og pagkaon og pagtabang po sa uban nga nagkinahanglan, di ba? O dili dautan ang kwarta. Pero asa man mahimong dautan ang kwarta? Actually di man na dautan, no? No? Now, asa man makaingon tag dautan ang kwarta kung mao na ni himuon natong bathala, mao na ni himuon natong Dios. Nya, og mugamit ang kwarta nga atong isiburno.
Oh, isuborno sa man ang pagsuborno, di ba? Oh. So mao na ang buot na tong ipasabot dili maayo ang kwarta, o ang paggamit sa kwarta sa dili maayo o sa dautan. Pero dili nabot pasabot nga kung dunay dili maayo nga paggamit sa kwarta, walay maayo na. Parehas na sa pagsaway. Oh. Ang pagsaway na ay destructive, makadaot, pero naapoy maka-construct. Maayo nga pagsaway. Pas na po nagdebate kay kita sa apologetics, sa defenders, sige tagsawayon kay anong magdebate ko, no? Now, inanara po, ang debate duha ka klase, no? Binurong dili maayo, naapoy maayo. Kay ako, kapila mo ko kita diha mga maayong debate diha sa internet, kana mga professional type of debate, nga di magsagitanay. Kalmara, no? Kalmara, no? Muna ato po ning i-correct diay kining debate kay dunay uban nga kana bang murag siguro maupod siguro ilang nahibawan ang uban ang ilang paggunahon basta debate gani kanang yung murag makig-away kanang forceful gyud ba nga kanang inana ang uban gali gusto nga mag-inana ko magdebate pero sa ako kung nakatunan dili man na debate ng kanang galing murag mag-away nga kanang mogamit og dirty tactic nga kanang sapaw-sapawan nimo ng kanang imong kontra. Dili man na mao gyud debate. Kana bang gusto ka makadaog nga dili ka tingog na imong kontra kay imong sapaw-sapawan? Dili man na debate. Ang debate gani exchange of kanang views, no? Views nga asa may sakto ani mo nang magdebate ta kay ang imong gituhuan kana man. Nya ako kini. Nya asa may sakto ani mo nang atong sulayan og debate. Din magpaminaway dili kay magsapaway. Kung saan mo nagdaog kag debate niya imong kontra wa kayo katingog kay imong sapaw-sapawan. Di ba? Ang maayong debate magpaminaway. Dili kinahanglan magsagit-sagit, di ba? Mo na nga ako na lang po ning i-appeal no kay naamong goy nakaingon nga isa po na si Veritas. Mura ra mag-lecture magdebate. Okay. Mura ra mag-lecture og debate. Now, mo gyud na akong gusto pod. Kay kanang debate good actually dili man naaway. Dili naaway, no? Nagdebate ta kay anong wala gud ta magkaparehas og sapot. Naglaom ta nga gumikan ani atong debate mo come up unta ta sa usa, no? Magkasinabot ra unta ta kay basig wa lang gyud ta kasinabot, di ba? Mao na kay gisulayan bitaw nako nang mura kog mangisog magdebate. Ang katong uban nga naanad anang kanang debate nga murag mag-away, nalipay sila ay kana Veritas mo ni maayo pero nagkonsensya ko sa kung nahibaw aning ko matay og inani mi akong siging debate. Masuko man akong professor ani. Dili na mao gyud, no? Mo na giundangan ako di gyud na mao, no? Kanang pastilan. Ibalo naman siguro mo sambot na ako ipasabot. No? Tagaan mo na ako gyud nga kanang example gyud nga debate nga mo gyud na giawhag pod sa atong mga obispo, no? Kanang good kanang kalma ra, dili nang murag mag-away, di ba? Galing naanad mo gud nang guan gud. Nana, no? Tagaan mo na ako gusto na akong awaton gyud mo debate kana si usa ka Jesuit priest, no? Father Mitchell Pacwa, no? Intelihente pagka-bright kayo nga pare. Nya, dili ang bugero, di ba? Kalma. Bisan pagalig tabangan siya. Di gyud mausab ang iyang temper, maayo gyud. Na makita ninyo si Father Mitchell Pacwa sa EWTN. Usa ka Jesuit priest, parehas og ngalan no sa atong higalang Adventist, no? Mitchell. Pero Katoliko lang, no? Kay Jesuit priest man, no? Father Mitchell Pacwa, Jesuit priest. Kana mo yung akong example mo debate, no? Mura lecture na yung type. Lecture na type. Kaya actually, mo gitudlo. Mo ni mo haom anang gisulti sa atong Santo Papa. Unang Santo Papa si Pedro nasa 1 Pedro 3:15 nga kinahanglan andam kuno ta pagtubag sa tupa mo depensa sa atong pagtuo pero buhaton sa kalumuog kataha. Charitable. Dili nang murag kanon na to ng atong kontra o pagkauwawa na to atong kontra dili na mao. So nganong ako ning gihisgutan kay ako man gupong nahisgutan nga kung maghisgot ta og debate
dili tanang debate daotan. Kay nakadungog po kog programa na sa Pikas Istasyon nga murag gi-discourage nila ng debate, no? Nakadungog ko murag CCF ba to nga kuan, no? Programa, no? CCF. Ako nalang nganlan kay nakadungog mo gyud ko kay public mo puto ilang programa, public man, so pwede ra nganlan ako na grupo mura CCF pa to naghisgot mura bag i-discourage na kanang debate kay mag-isgot og doktrinal. No, dili ta magpili, dapat isgutan gali ng doktrina kay kung wa ta magkasinabot ana kinahanglan isgutan ato na hangtod magkasabot, oh. Pero ang gipasabot nila kay marom kuno mag-away ng kanang debate, no. No, kung doon na day away nga debate, wala day maayong debate. Oh, di ba? Plus lagun ang pagkapulis, di man maayong undangan nato pagkapulis kay doon ay mga badlong pulis. Inana, ato lang koreksyonan, no? Kanang debate maayo man na kay exchanging of views, di ba? Pero ato lang koreksyonan kanang dili maayo nga debate. Pero di po ko mamugos og dili po mo gustong koreksyonan mo sa inyong styles pag debate, no? Ako lang nag-share lang po ko sa akong nahibawan unsay maayong debate. Kay para nako dili daw ta ng debate sa maayo nga paagi, no? Kay si San Pablo sige ka debate des Biblia. Oh, nasa kuan buhat 18:4, buhat 17:16. Sus pastilan mga apostol dili mahadlok og debate, no? Yan naman kaya ang debate na ning kamot ko ka nga mubarog ang kamatuoran kay ilang-alang pasagdan nimo nang di mao. Di ba? So ato tas ribulto kay nyata ka hatag sa atong punto, no? Now, naaraman giklaro man diri sa akong hubad nga revise klaro kay diri unsay buot ipasabot anang pagdili og ribulto, no? Wala na pag-ingon nga basta kay ribulto daotan, no? Ang sayop nga paggamit sa ribulto, ang sayop nga tratamento sa ribulto mao'y gidili. Ang konkreto nga example ana katong larawan sa bitin nga tumbaga. Ti man ha, Números 21 bersikulo 4 hangtod sa 9. No? Números 21:4 hangtod sa 9. Ang Dios nagpahimog ribulto sa bitin. Ang Dios may gapahimo No, kung daotan ang paghimo nganong ang Dios may gapahimo ato? No, ribulto sa bitin, ang Dios may gapahimo. Pero naadri ang pero sa dihang gipaka-Diyos na sa mga tao, timani ha? Sa dihang gipaka-Diyos na sa mga tao ang ribulto sa bitin nga gisugo sa Diyos nga buhaton ni Moses, no? Sa dihang gipaka-Diyos na nila nasuko ang Diyos. Oh, ug iyang gipaguba na mabasa sa 2 Hari 18:4, no? 2 Hari 18:4. Sa dihang gipaka-Diyos na sa mga tao ang ribulto o larawan sa bitin, nasuko ang Diyos mao nang iyang gipaguba. Ngano man kay mudaghan man ang Diyos na. kung maghimo tag larawan himo na tong Diyos, mudaghan ng Diyos ana. Gikumpitin siya na tong Diyos, di man iabughuan ng Diyos, di ba? Mao nay dautan sa larawan ribulto kung ikumpitin siya nato sa Dios. Di ba? Pero ang pangutana ang Katoliko, unsa may tratamento sa ribulto? Dios ba? Dili oy, wa magtudlo ang mga pari nga himuong Dios na mga ribulto. Tahuron lang, venerate lang. Himuon lang simbolo sa presensya sa Dios. Himuon lang mga sakramental, pero dili himuong Dios. Bisan pagludhan, bisan paghalukan, kay depende man na sa imong gihunahuna og pagbati kay hinumdum ko des plaza, maingon sila veritas. Pero kamo mga Katoliko bisag wala mo magtudlo nga gipaka-Dios ninyo ng ribulto, pero kanang inyong alagaran, kanang inyong haluk-halukan o kanang inyong ludhan-ludhan, di klaro ana nga inyong gipaka-Dios ng ribulto. Okay, maghinay ta oy. Dili tanang pagluhod pagpaka-Diyos, dili tanang paghalok pagpaka-Diyos, dili tanang pag-alagad pagpaka-Diyos. Timan ina, mualagad ko sa kong ginikanan. Labi na karon. Alagad man ko sa kong ginikanan. Diyos na dahil na ako akong ginikanan. Na kay lula imong lulo, mualagad kanila. Diyos na dahil imong lulag lulo. Dili oy. Depende na sa imong gihunahuna o gibati.
nag-alagad kaniya kay nagtuo ka nga Dios siya, aka na mo'y bawal kung dili na siya Dios, di ba? Kay ang alagaran isip Dios katulig yung tuwas langit, no? Pangutan-on sa nato ang Katoliko, unsay pasabot anang magluhod-luhod og ribulto sa mga santos. Dili kay patakalag panaway, patakalag pamasangil, no? Oh, oh, oh. Ang gitudlo sa Katoliko anang muluhod mi atubangan sa larawan sa santos, but pasabot ana sa Griego ana dulia. Meaning veneration, honor na, yeah, a kind of honor, pagtahod. Pagtahod, dautan ba rin magtahod? Be, naamagin sa Biblia, tahora ang inyong mga namunuan sa lungsod. Sa Hebrews, Hebrewanong 13 ba na? Oh, bisan ka ng mga gobernador, mayor, ka ng mga namunuan sa lungsod, kinahanglan tahuro na. Di ba? Kanang muamin ta sa itong ginikanan, mano po nanay, mano po tatay, tahod man na. Yan daghang klase sa purmas pagtahod, muluhod. Oh, o kung naglingkod ka, mutindog ka, tahod manggaligyapon na, no? Kung naglingkodaan, then ay tao nga tahuro na to, mutindog ta, di ba? Tahod mo na. So daghang klase ng pagtahod, muluhod o mutindog, depende sitwasyon, di ba? Kanang muamin, mano po tatay, mano po nanay, oh. Nga kanang paghalok pod na mohalok mis larawan ni Santa Maria, akusahan din mi gihimong Dios si Santa Maria o kaniyang gribulto. Dili oy, mohalok na ko picture sa akong nanay. Dios na day na ako ng picture sa akong nanay. Dili oy, depende na sa akong giuna-una o gibati. Kung nagtuo ko nga kanang picture o ribulto sa akong nanay, Dios na, then akong gihalokan, aka na mo'y dili mayo. Ikumpetensya na akong picture akong ang Diyos. Dili na mao. Pero kung naghalok ta sa picture o larawan kay nagpakita nang ta sa atong pagmahal sa gilarawanan anang butanga, dili na dawtan. Kaklaro ana kanang pagdili sa ribulto, ang unang pulong gisulti diha ayaw pagbato ng laing Dios gawas kanako. Di ba? Then ribulto bisan usa di kamuyok mo. So kung sumadahaw ng tulo ka bersikulo, dili kuan, dili ba putlon ang context, no? Kay diha man gud ta madawat anang putlon ng context, no? Putlon ng context. Gidili ang ribulto basta ipaka-Dios. Kanang verse 3 giklaro diha ayaw pagbato ng laing Dios. So then ribulto din di kamuyok mo. So kung ipaka-Dios ang ribulto, bawal. Dili lamang galing ribulto. Matud pa sa usa ka professor nga pare, ingon siya nga, dili raman actually ribulto ang Dios. Bisan kana kunong atong mga hilig pananglit, mahilig hilig tag kahilayan. Unya, sige ra gyud ng atong kinabuhi kahilayan. So, meaning atong tratamento sa kahilayan mura nag Dios kay nilabaw naman sa Dios kay di naman kay kamo simba nara ka sigis kahilayan. So Dios nimo ng kahilayan, dili lang kay ribulto. O kanang druga, di nagay ka mo simba kay agiraan ng druga. Di ang Diyos nimo kana ng druga. Wala Diyos na po nimo ng druga, di ba? Sa Josue City Size, usa ni sa example ha. Si Josue miyukbo sa Dios nga nagatubang sa sudlanan sa kasabutan nga sa ibabaw dunay larawan sa keruben, no? Ang teksto nga atong gawion ana no paghulagway nga wa ta magtumo og istorya. Josue City Size then i-cross refer na sa Exodo 25 tudling 17 hangtod 22. Nganong i-cross refer na to kay kanang Josue City Size God wala giklaro dihag na abanay ribulto sa anghel o keruben, no? Pero maklaro na to nga naa na ribulto kay ang hitsura gud anang sudlanan sa kasabutan naaman mabasa na to sa Exodo 25. Exodo 25 tudling 17 hangtod 22. Na diha gihulagway unsay porma anang sudlanan sa kasabutan unsay dagway. Nga
gisugo si Moses paghimog kanang sudlanan sa kasabutan din sa ibabaw butangag larawan sa kiruben. Di ba? Na mga likoy picture na nasa internet, di ba? Mo man akong gihimong thumbnail sa katong explanation nako about images. Di ba? So, mauna ang giludhan kana may giludhan kanang hulagwaya. Giludhan giyukbuan ni Josue diya sa city size. Ano man kay nagsimbolo man to sa presensya sa Dios. Nakaron kun ato bang ihulagway sa atong una-una, si Josue nagyukbo sa Dios pero gaatubang og sudlanan din apay ribultos kirubin. Hala, gipaka Dios din ni Josue tong larawan sa bitin. Wrong. Kay lahi tong Dios. Niyukbo lang si Josue ato kay naa didto ang simbolo sa presensya sa Dios katong sudlanan mismo, symbol of the presence of God. O katong larawan sa kiruben. Dili kay gihimong Dios datong larawan sa kiruben. No, dili. Simbolo lang sa presensya sa Dios. Salmo 74:1-9. Umo na example sa simbolo sa presensya sa Dios. Di ba? Basahara ko ng Salmo 74:1 ngadto sa 9. Di ba ang katawhan sa Dios na ay mga balaang simbolo? Naa sa Isaias kapitulo 37, no? Isaias kapitulo 37, bersikulo 14 hangtod 16, no? Si Ezekias, no? Kung ako malimot, Ezekias ba to? No? Nagampo siya sa Dios, gaatubang siglarawan si kiruben. Kay kanagong kiruben, ribulto sa kiruben, gihimo mo ng dayan-dayan des templo. Isip simbolo sa presensya sa Dios. Tanawa, si Ezekias gaampo gatubang og larawan sa kuan kini unsa ni larawan sa kiruben o anghel. Pero wala niya himo ang Dios tong larawan sa kiruben. Simbolo lang to sa presensya sa Dios. Murag himong trono ba lingkuranan. Kanya, mayon sila, kana ding mag-ampo mo biritas, di ipaka-Diyos ninyo kay, nganong ampuan man ng ribulto? Kaysa, paminawa kong katolikon, sabot pasabot, anang mag-ampo mig mga santos, mag-atubang mi silang ribulto? No? Ang among giampuan, ang gilarawanan, katong tuwas langit. Na separate topic ni Intercession of Saints ang topic, pero ako lang isgutan gamay, no? Unya, dili biya daotan mag-ampo ta nga request lang, no? Kung mag-ampo ta sa tao, sa iya rang mahimo, dili na daotan para sana, unsa man ang ampo, mahangyo ko ni Dani, Dan, unsa man ang headphone ako, di man maklaro. Nag-ampo ko ni, tabangi ko Dan, naghangyo mong ko na, ni Dani. Mahimo man ang Dani, pwede na. Di ba? Pero kung mag-ampo ko ni Dani kay mingon ko nga, Dan, pahimo ara ko ning akong nawag murag si Richard Gomez. Dili na pwede. Kay di man Diyos si Dani. Di man mahimo na ni Dani, no? Pero kung muhangyo ko ni Dani sa iya rang mahimo, pwede. Kami kung mag-ampo mig santos nga tuwas langit, ang ilarang mahimo mo among gipangayo nila. Unsa man kanang ilang pag-ampo pod, kana pong pwede sila mutabang nato og hatod sa atong mga pag-ampo ngadto sa Ginoo. Naman na sa Biblia, pinadayag 5:8 ang mga santos sa langit gitabangan tanilag dala sa atong mga pag-ampo ngadto ni Kristo sa Dios, di ba? Yan naman na sa Biblia, basahan ninyo sa King James Version English, no? Hubad protestante pa yun. King James sa 2 Kings, ikaduhang hari, kapitulo 1, versikulo 13. Si Elijah, si Elijah giampuan. Tanawa, basahan ninyo sa King James Version, 2 Kings chapter 1 verse 13. Si Elijah giampuan. Pero ang ampo dito wala but pasabot nga gihimong Dios si Elijah, no? Gihangyo lang si Elijah kay doon na siya influensya sa Dios. Pwede niya mahangyo ang Dios sa ilang gihangyo. Nagpalaban sila ni Elijah. Pares ba ni Moses? Di ba? Katong mga Israelitas nga naulaw sila mo diretso sa Ginoo kay nakasala sila, nagpalaban silang Moses. Inana. Kami mga Katoliko, gapalaban mi ani mga santos nga tuwas langit kay doon na sila mahimo kay ang pag-ampo sa taong balaan dakog kahimuan. Santiago 5:16. Dili nang ribulto ha. So ang pag
tabang anang ribulto nga di man na kalihok, no? Ang makatabang kadtong tuwa dito sa langit, kanang ribulto nga among giatubang simbolo lang na. Mura ra na kanang nakigistorya katong tuwa sa Amerika. Ang imong gipakig-istoryahan katong tuwa sa Amerika dili nang telepono. Telepono diha kuan instrumento lang na. Kanang ribulto nga mag-atubang may instrumento lang na. Parang naputay makita ba? Pero dili kana ang giampuan na to ng siya kung pagtaba na ribulto di na kalihok. Kanang Salmo 115, mga Diyos na gipasabot gidili. Ayon nag-ipahid sa Katoliko kay kanang among ribulto dili na Diyos. Kay kanang Diyos anything. Bisan unsang butang ipaka Diyos mo na Diyos. Pero kanang among larawan dili na Diyos. No? Di na Diyos. Nga naman, kay kanang among pagluhod-luhod, paghalok-halok, veneration raman na, pagtahod raman na. Okay no, alang siya niadtong mga wala pa kahibalok karon lang ulang naka-tune in sa ilang mga radyo, no? Ang atong oras dili na alas 6 ta magsugod na tag alas 5:15, no? Alas 5:15 sa sayong kabuntagon ining Domingo, no? Adlaw sa Ginoo. Alas 5:15 na taman alas 6:15 kay pagka alas 6:15 misa naman, no? Nausob naman ang oras sa atong Santos nga misa sa katedral. Okay, wa na ko igong panahon, no? Ako pa untang hisgutan tong mga bersikulo sa Biblia, unsay biblical basis anang latria, biblical basis anang hyperdulia o latria. Kay kanang mga dulia, wala nang pulunga sa Biblia, pero ang gipasabot ana na sa Biblia, no? Atangin ninyo sunod Domingo pohon ako nang i-discuss. Okay, wa naman tayo igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kini na lamang ang ubos ninyong alagad sumaong tulumanon. Silbert Dondoyano Senior alias Veridas, kauban sa atong mga igsoon sa technical side, Tani Luhur ug Tax Ilumba, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXVR Tatak RMN Pre-Yuletide Sale Promo at ProSight Optical, the professional eye care provider. Free sunglasses or reading eyeglasses sa matagpalit ninyo o complete eyeglasses na nagkatidad og 485 pesos and above. Free lens na, frame lang ang bayaran. Libre pa ang modernized eye checkup. Ang colored contact lenses, 545 pesos lang. Plus, tuda pa yung mga exciting giveaways. ProSight Optical is located at Quezon Avenue, corner Mabini Street, Barangay Bara, Dipolog City, with telephone number 065-212-9502 per DTI permit number 057 series of 2017. To God be all the glory. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS! May pimples ulit si ate kasi in love daw ito. May BO pa din si tatay kahit nagpapabango.